Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo ni Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Irene, 32 anyos, minyo og may upat ka mga anak. Tagasugod Southern Leyte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa gitrabaho sa akong bana. Wa manggod siya suhuli. Aron nyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Irene? Sakit na sa dakong dugandong, Ariel. Uy. Naunsan masabna? Wa na masagod taong kumakainom sa akong tambal. Mong nagsakit na sa ning akong dugan. Wala di kay tambal? Wa na lagi. Gisiguro ko man gud og palit ang para konsumo nato. Kay luhoy sab ang mga bata kun way makaon. Painita sa ros panginabuhi. Gabi na parehas na ako nga way klarong trabaho. Magagad lang kung may ipapakyaw na ako ka trabaho. Unya, may maintenance pagid ka nga tambal sa kasing-kasing. Ay, di surag maundangan animo eh. Sige lang dong. Okay pa ko. Madapa man. Og base na di ay nga nakadungog ang Ginoo sa atong problema. Og tabangan ta niya. Pre Ariel! Pre! Oh, Nakadiyas inyo, pre? Si Pre-inot man ron. Pre. Magpasa ka og lubi si nang Susan. Magpakupra siya. Ako sa man. Manaka ka? Oo, pre. Manaka ko. Ngita kong trabaho lagi karon pre. Kay kinahanglan kay namo ang kwarta ron. Sige, pre. Ikaw na lang akong iuban og panaka silang nang Susan. Unsa na akong giingon nimo dong Ariel. Maluoy ra lagi nato ang Ginoo. Namati ra siya nato. Oday Irene. Ay, nikalit naman og lain ng panahon. Kawanon man. Og nagpangilat niya napagyudugdog. Maayo pa man ang tatong panahon kanina. Pastilan, na nakaraba og lubi sila si Ariel da. Aw, muundang og mapasilong sa tingal nito sila. Kung dili makayang sakon ang lubi, oy. Kung makusog sa danguan, o di mahunong sila. Ay, wa na. Niwa na gyud. Sila si Ariel kain taon ron. Ay, si Ariel naman karon. Dong, kadiyot lang! Uy, Day. pasagod ni mo. Nagpasinguan ka man taon dong, uy. Nipasilong sa unta ka. Gipatuang mo unta ang uwan. Maghuwat ang magtuang ang uwan. O basta tayo agirong adlaw. Sabuti mo ipasabot. Na nakakagid og lubi bisag uwan kaayo. Ang masagdili. Nagkinahanglan ba itag kwarta day? Ay, Ariel po day. Inan bitaw ti ka nga okay pa ko. Sige na lang. Kay naman naman sabi og sa kauglubi ni Nang Susan. Masuhulan na o niya miad to. Sige, di na sud. Na makailis ka. Basta ataw ni mo eh. Yel, ngansa man ka? Unsa may... Uy, initakod ni mo dong Ariel. Gihilantan man ka. Ipugos gyud sa pagpanaka og lubi ang akong bana atong adlaw. Bisan pa man kun uwan-uwan, aron lang taon may makuha nga suhol. Kaya kinahanglan kaay nako ang tambal sa akong kasing-kasing ug para sa among konsumo. Anang pagkagabi gihilantan in taon ang akong bana. Unya, dong, mubali lang ta ni Ma'am Susan sa imong suhol pagpanaka nimo sa iyang lubi. Aron makapalit ang tambal nimo. Ayo day. Kay para beto sa imong tambal log. Atong konsumo. Og dili ko sigurado kung pwede ba ta nga mobali. Nga wa pa man maluto ang kupras. Unya nabaya na siya musuhol kung mahali na ang kupras. Basin lang ba musugot na sina Susan? Emergency baya. Nasakit baya ka tungod ka nagpasinguan gyud kag panaka sa iyang lubi para makakupras siya. Kung giluto dahil nila gabi ang lubi, labing siguro karong buntag, mabaligya na to, mahali na to. Sige. Adto na to si Ma'am Susan. Dili, uy, ako ra. Sige, kuyugan natin ka. Aron gyud siguro nga tagaan ka ni Ma'am Susan. Madara man sa kong lawas.
Oh, hinay lang ha. Kay basig maunsa ka. Labing siguro, naglipong-lipong ka pag yun ron. Okay naman. Pero, Taysa, nag-aso lagi ang tapanan nila ni Ma'am Susan. Ha? Hala, tuodong. Murag nasunog. Dali. Uy, hala eh. Tabangan na tog salbar ang kupras. Ay, napaig ka na akong kupras! Nga naman, Ninang. Nga nung nasunog man ang imong tapanan. Ang nagbantay, tibuok gabi ay nagdangag lang. Gikatulgan siguro sa animal. Pero, ma'am, may mapili pa man siguro. Ato ng tabangan dong, be. Magpili ta kay basig may masalbar pa ani ug mahalin pa. Dongyel, wa na kita'y bugas. Ato na lang kang panilngon sinasusan sa pagpanakan nimo sa iyang lubi. Muhatag pagkaturon day. Nga nasunog man ang kupras. Oh, di man na nimo sa nga nasunog ang kupras. Una nagsabot mo sa iyang suhol sa pagpanaka sa iyang lubi, di ba? Suhulan mo. 2,000 baya to. Kay wa ta kabalin niya gahapon kay gisapot to nga nasunog ang iyang kupras. Ambot lang sab ka lagi muhatag ba to? Ay, suwaya na ako og adto ha. Ako naliad to. Ako'y maningil niya. Wa ba yan ninyo'y konsiderasyon, oy? Naibaw gid mong nasunog ang kupras o niya silngon ko ninyo? Usa man ako pagbayad ana nga nasunog man? Ha? Unsa may buti mo ipasabot? Dili nimo suhulan ang akong bana sa pagpanaka niya sa imong lubi? Nito ang akong luha nga naghuna-una sa kahago sa akong bana. Nasakit pa in taon kani pugos gid og panaka sa lubi bisag uwan. Mutuig na ug wa gyud masuhuli ang akong bana. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, verbal lang ang kasabutan tali sa akong bana og sagtag-iya sa kalubihan nga suhulan siya og 2,000 sa pagpanaka niya og lubi para kupras. Pwede ba di ay ning bakwiun sa tag-iya sa lubi? Ikaduhang pangutana, nasunog man gud ang kupras kay nakatog ang nagbantay. Dili ba di ay masuhulan ang akong bana kay nasunog man ang kupras nga dili man unta niya sa nga nasunog kini? Ikatulo katapusang pangutana, dili sad baya lalim ang pagpanaka og lubi ug timing pagyudto nga uwan-uwanon ug dangog ang hak-hak sa lubi. Di ba di ay namo pwede magpugos ang tag-iya sa lubi nga suhulan na lang ang akong bana? Pwede ba namo siyang ipatawag sa barangay? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Irene. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Kumusta man ang ato ang mga problema din ha, ato ang mga giagian kung kinsay mga naay suliran ay mong kabalaka. Ipada ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi guys kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan, anang inyong mga pangutana o mga problema. Ay mo kabalaka kay kung gusto mo, nga dili isibya ang inyong ngan, no, inyong pangalan, amo rasad gyud ng hatagan og mga alias pod ang kanang inyong pangano ay mong kabalaka. Padala gyud ng inyuhang suwat dinha. And I would like to greet pa-shout out ko ngadto sa Team Amuma sa Barangay Opera Kalunasan, gikan sa mga LGBT member, gikan ni Mika Rojo of Tuyan, Naga City. Kumusta mong tanan din ha? And of course, no, kisa pa to'y mga nagpa-shout out ha atong pangitaon to be. But of course, I'd like to give greetings sa tanan natong mga likers ug followers sa DYHP RMN Cebu nga mga maminaw sa ato ang programa, also pod
kang Elma T. Atos. Elma, sige jud ko na siyang paminaw. Good morning, Attorney. Galanog-lanog jud imong tingog diri sa among dapit sa barangay Buhisan. Wa jud may sipyat sa pagpaminaw and lipay kaayo ko makadungog sa imong tulumanon nga kini ang akong suliran. Love kanamo diri. Love also, Ma'am Elma Atos. Ma'am, ang inyong problema, ang inyong suliran ipada sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Pero thank you kaayo. And guys, no, you can like and follow me on Facebook, Elaine Tantengco Bathan. Pwede po ko ninyong i-follow sa ato ang Instagram o Twitter, Attorney Elaine. Unya, katong mga nag-like o nag-follow nato sa ako ang Facebook account, ang hangyo ko na atay World Travel Awards. Diin ang Pilipinas ning vie para sa Best Island, Best Dive, Best Beach Destination ug Best Tourism Board. Ang ayan in town kaayo tang modaog ani guys. Kay kanindot ato ang mga dagat, kanindot ato ang mga tubig, ato ang mga dive spots, no? All over the world ang competition ani. So nang auhag ko ninyo nga in town kay magsige man gid mo Facebook. Aside sa pag-like ug follow sa akong Facebook, tan-awa gud na din ha. Akong gibutang didto palihog in town, i-click na unsaon pag-vote, dali ra gyud kaayo na didto no. So ing nako i-post ito, Attorney Humanamig vote ha. Salamat kaayo atong tabangan ng ato ang nasod kay angay gyud tang makadaog. Letter sender nato karong adlaw si Irene, 32 years old, taga Sugod, Southern Leyte. Magdina man gikan si Kuan, Dr. Obra. Punto legal ang iyahang pangutana, kabahin kini sa nahitabo sa gitrabaho sa iyahang bana. Wa magudto sila na murag wa to na swelduhan, no? Sumuni ang mga pangutana. Unang pangutana, verbal lang. Ang kasabutan tali sa ako ang bana o sa tag-iya sa kalubihan nga suhulan siya og 2,000 sa pagpanaka niya sa lubi para sa kupras. Pwede ba diining bakwion sa tag-iya sa lubi? Murag dili pud oy. Whether papel or naay papeles or nagsturya-sturya ra mo verbal, the fact nang nagkasabot mo, simple raman ang kasabutan nga oy pwede kang musaka diri sa kupras, pwede ikay mangupras. Okay ra, pwede man. Pila man pud ang imuhang isuhol nako kani 2,000. Okay, sige. Inig human ana, kontrata na na, meeting of minds na na. Dili gud usahay kinahanglan nga ato ang isuwat para makaingon ta nga obligado ta usahay kana. Of course, ebidensya gyud ng papeles no, ana man gyud na. Mumuta na masigid jud kog ingon ninyo nga dapat isuwat, pero kana mga ingon ana nga sabot-sabot or kasabutan, di na man gud unta na siya angay isuwat no. Ang ako ani, ang anisay na lang yun po, nga ikaw nakabintaha ka, take advantage ka, no? So dapat na naka-benefit ka, so dapat po ikaw mubayad ka, no? Ikaduhang pangutana, nasunog manggod ang kupras kay nakatulog ang nagbantay. Dili ba di ay masuhulan ng akong bana kay nasunog man ang kupras nga di man unta niya sala ang nga nasulog kini. Actually di gyud. Angay gyud gihapon siyang bayran kay nabuhat man niya ang ang ilahang kasabutan ug unsay ilang gisabutan. Kana gyud pud siguro maabot sa panahon mo. Sabot ta nga ay 1,000 na lang ipabayad sa ako kay kanang agig kaluoy, agig kaikog ingon ana, sige pwede siguro na, no? Pero nung kang maingon kang munigar na gyud kas imong obligasyon. Kay maski kawad o naamong gyud hapon tay obligasyon. Di man na pwedeng ingon ana nga mamintaha ta. That is called unjust enrichment. Dili na pwede. Ikatulo, kung katapusang pangutana, dili sad baya lalim ang pagpanaka sa lubi. Tinuod, no? Ug timing pag ito nga uwan-uwan, delikado, no? Kay dangog ang hakhak sa lubi. Di ba di ay namo pwedeng mapugos ang tag-iya sa lubi nga suhulan siya sa akong bana? Pwede ba namo siyang ipatawag sa barangay? Okay. Kinahanglan sa gyud kasuhulan o magsturyaanay mo, maghusay mo unsaon. Bahalag data-datahan baron basta kay di siya munigar sa iyang obligasyon. Ipatawag palihog sa barangay pero naghuman na barangay eleksyon o naghuman na matinaw na o anang kagubot, no? Para makibawtag kinsa gyud kapitan nga moy muhusay ninyo, no? But kani mo gyud ni dapat natong buhaton. Ipatawag sa barangay para mahusay magsuryaanay mo tarong. Gamay ra kayo ning 2,000 pero ang prinsipyo ana dako pud na siya
og value nga angay po gyud nato gyud pong suryahan, hisgutan ug husayon kay dili lagi na pwede like I said na agad tay principle of unjust enrichment nga dili pwede mamintaha tas lain ha. Mga suking tigpaminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumana. So sa ka. I know what you're thinking. Your eyes give you away. We've been talking all night long, and there's nothing left to say. Ay adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ining handumanan sa kawit, ilabi na sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Edsel. Sa di pa na ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Take this love. I need a reason, a meaning in my life. So open up and take this love. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ang napadas sa kaagi karon, mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Minglanilla, Cebu. Ang tumatatampo nagdasangan nga Edsel. Flowers para ni mo, Shine. Happy Valentine's Day. Oh, wow! Nagpalit-palit pa manggid ka, uy. Gikuhaan pa gini may mong kita sa pagkakonduktor. Okay ra, oy. Mabawi raw niya na nako kon. Ang importante, ako'y mahatag ni mo sa Valentine's, di ba? Ikaw, cute. Okay ra mo nang tangalibrihan ko ni mo pungko-pungko ba? Lahi man sa nang libre na ako ni mo sa pagpangaon. So, mangaon pa gid itanon? O, syempre. Wow ha, daming pera Adi man, gitiguman lang yun. Thank you, Edsel ha. Nabusog kaayo ko. Salamat sa Shine sa gayon nga gihatag ni mo na ako. O sa sunod na po da. Sige ba? Wa pa di kaya sugta ni Ate Shine, kuya? Wa pa, oy. Okay ra man sad. O man sad ko magdali. Ganahan to ni Ate Shine, kuya, para nimo. Mao ba day? Kay gwapa man siya. Unya, buutan pod. Mao bitaw day nga siya gid akong nagustuhan. May lagi untag. Sugto na ko niya, no? Sa akong tanaw, kuya, no. Nakagusto man sa Ate Shine nimo ba? Mao ba day? Bakantihin niyo gusto niya, ha? Kana, bakantihin na. Kaya na mo sakay din, eh. Okay? Sige. Bakanti niya. Hoy, Shine, dali na kay mapuno na nito daod ang jeep. Gibakantihan na gagdaan. Aron makasakay din ka. Dali na. Ay, salamat in taon, Edsel. Salamat gid kaayo. Way kaso basta ikaw. Believe ka ko sa imong effort ng Shine, bay. Eh, sa kuha pa ka, gisugot. Ganun mo juga. Ana magitingali na basta may in love ta bay. Buhaton gid ang tanan. Aron lang sugton kaniya, di ba? Good luck naman ng Shine, bay. Kaon pagmayo, ha? Sure ka? O lagi, ako rin bayad. Kuya, usa pa niya kakanon ako. Shine, today, pwede ko mamisita nimo karong Sabado? Ngano kong dili? Yes! Salamat, ha? Wow! Gwapuha sa kong kuya, ah!
Kamot pagid kayo. Siyempre, day, mamisita ko kang Shine karon. Mao di ay. Sugto na gid kang Ate Shine anak kuya. Okay, wish me luck ha. Good luck kuya. Empty hearts and neon lights. Okay, nagkahaning akong purma, no? Guwapo na baka ko ini. Oy, do, Itzel. Ka-spotting ko nimo. Mamisita kong Shine, oy. Bao ba? Nauna na inuhon ka. Ha? Kung saan, oy? Kita ka ng sakyanan nga nakapag gawa sa ila. Uy. Nagkatag-iya og sakyanan do. Noy. Uy, naana di ka, Edsel. Dali isod. Ay, adlaw. May ngadlaw po. Tuod, si Chris di ay. O Chris, si Edsel pod. Abiano na tamo ha kay andaman tamog snacks? So, ikaw na si Itzel? Saan si trabaho mo, do? Konduktor ako. Uy, mo ba? Ako pa mo, di lang ka mag-usik sa imong oras niya. Kung kinibaw kong di kaya sugton. Bright si Shine. Magdahom kang musugot siya og sama lang mo nga sa konduktor. Uy. Kung naapin siya planong sugton ka, di na unta siya madawat og sutor ba eh. Pero, anong niya mo karon? Niya na yung snacks, oh. Una na lang tingali ko, Shine. Busog naman sa go. Edsel. Sige. Edsel? Edsel! Edsel, kadiyot lang. Wag sa bahulong sa kuno. Gusto si Chris, Shine. Nga naman tuod nga mag-usik pa ko sa akong oras na yung mga naibaw man ko nga digyapon ko ni mo sugton. Unsa? Nga no? Naabag yung tuod ko yung mapaabot diyan ni mo. Kaya kung napaman, wala unta ka mudawat og laing manguyab ni mo. Kaya noon sad, kinsa man sa dili mo kagustuhan ng tawhana nga sa porma pa lang dana kwartahan na kay to. Dili sama na ako nga. Sa ato pa? Buot mong ipasabot nga pangwartahay ko? Di ba gudi ay? Husto ka? Nga na ba tuod nga mag-usik pa ta sa itong mga oras? Gawa pa man dito magkailhanay og maayos sa usag-usa. Shane. Mga ayaw na pakita na ko ha. Bisan kanusa, ayaw na baya yun. Gibastad ka ni Ate Shine, kuya? O, day. Noong talimtan na lang ako siya, day. Higit tingali mi para sa usag-usa. Kuya Edsel. Unsa kuya? Mularga ka sa nasod? Unta day, kay mag-college na ra ba kapuhon. May lagi unta gatagan ko gigayon ug masertihan ko. Unya ako kuya? Dili na lang gud ka din gud. Kuan kining pabantayan lang tika ni iya puhon. Unya si Ate Shine kuya. Dili lang ka makikistorya niya? Dahil sa ako nang gingon nimo gibastid na ko ni Shine. Ug wa ni rason nga makikistorya pa to siya nako. Ug maawaw na sa kung makikatubang niya day kay nakasulti kog bati niya. Kuya Edsel. Empty hearts and neon lights. Ay. Shine? Mubiya na day ka. Shine. Mularga ka man kuno.
Layo pa kay tinuod, oy. Mga-apply pa magani ko. Sa ato pa, mabiya lang gid ka nga way planong makigusay na ako. Shane, Abi na kong lahi ka. Abi na kong buutan ka. Shane, sorry, pero nawa kong makikita pa nimo. Kuan gud, usa pa, dili man ko angay nimo ba? Mahal ti ka. Shane, dili ko angay nimo. Kayo sa ragod ko. May ba to si Chris ay kay... Wa ko'y labot. Mas ganahan gyapon ko nimo kay kugihan ka. Ug wa ka magsalig di bisan kinsa. Tamaw ka madiskarte sa kinabuhi. Ug gato si Chris, layo ra kayo to nimo. Shane. Sorry sa mga nasulti na ako nimo. Pero ang tinuod, mahal kayo ti ka, Edsel. Ug dili na ko kaya nga mawa ka na ako. Shane. Dili na ba dahil ko nimo mahal? Wa man guna mawa ko. Padayon papaghapon ka manguyab na ako. Kay kung oo, gisugot na ti ka. Ha? Tinuod? O lagi. I love you, Edsel. I love you too, Shane. Salamat. Salamat. Uy, At last, okay na gyud mo. ikaw ha? Ang angbi. Dugay man kayo mong nagtapis, be. Mawa ko na lang ng itagpagi. I know what you're thinking. Your eyes give you away. We've been talking all night long. Worth it ra gyud ang akong pagpanguyab ni Shane sa pila ka tuig. Karon, lumargahay ko sa laing nasod. Og nagwat na lang ko sa schedule. Puhon kung makatigom na ko, pakaslan gyudayan ako si Shine. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat. RMN. Mao ka mga ikalang taagi ni Edsel nga tagaming Lanilla, Cebu, uban sa awit ngayang tangayo. Awit nga nagalang, Take This Love. Ang mong kaagi, gibuhatan no sa radyo ni Jelly Haka, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga hikala o mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.